Murag kung sa baybay para ng isda para sa kanang suot niya. Nag-struggle mula mo yun. Kita ba? Ano paingon yung paingon. Okay, kabalo lang siglang turut mga paingon. May isda yun, may isda. Ano kabuk dong? Tulur kabuk siya dong? Ha? Tulur kabuk. Tulur kabuk? Oo. Tuwat, misalnya mahal. Kalau boleh. Buri din yung kodeng. So di ka nang so na isda? Sunugan. Sunugan. Isda sa bato na? Isda sa bato? Sa bato? Balat? May balat dara? Ayo. Pa isda oh. Isda struggle. Ayo, satu. Pabidyohan nila ang kuhan. Ang balat. Asa tong balat? Wala man. Yung lupad na to. Na makay pako. Kita rin ako ang balat. Panit balat. Balat yun ang balat. Saan nga balat? Na ay balat. Klaro na. Ha? Hanginan? Ano kung dilim na kaon? Di mahilis na dong. Mahilis din na. Kaya kay hangin. Ano yung palit? Mahilis na siya kuanon? Isa doon nga. Kami nahoy daw. Kaya mo. Kaong itabangan din yan. Ato na sa lawod. Ang makadiri. Disoriented. Sa layo. Tamang isaw. Kuhan. Tamang. Manginan ni sila mahilis man eh. Oo ba? Oh, tanakuha kayo. Gana kay. Tayin tal ni, na jangan kebigit day ako lang. Kay balat dako kay hangin eh tawa ni mahilis diri kuanon. Balat hangin. Ay siya balat hangin. Tara. Bisa di ko bigyan ako. Mana ka balat? Suara niya, suara lambay. Okay, ini. Pilang kilo lambay? Pilang kilo lambay? Pilang kilo ng lambay? Wala may lambay dong. Ano ba ka na? Lambay mo na. Yung kibot. Ha? Gambay ni. Pero ato kasusit na. Susit dong, pag ibulot. Sinta na ni. Dua kabuk. Oh, sa kabuk sinta. Susit. Oh, tapusan naman ni. Kani o. Pinta ni. Tapusan. Balik na tag isda. Subay ko diri kay isda, wala isda diri. Ningaw. Ningaw? Lam di nila danglay dia. Alapit. Ano ba no? Landali ba? Dansoy. Wala gi mulal trabaho, tawagan to kapon ni Merlin. Wala ka dong gini. Nako karon sa
Bye-bye kay mga maliit kong isda. Mingaw ay lang po. Mga sa layo. Mingaw man. Ay sulod. Sulod lang. Pukot. Dito na ni kuan ba? Ang tiyampaw. Atmin, mupalit si Atmin ana ba? Yung asling kay para po po pala to. 30 ma, 30 na. Kasi sa silingan to yapod. Wala. Kira pa dito diay. Kilaw na to na. Gahit ko gini. Layas. Ay dano. Buhi mo siya, buhi na yun. Isda. Sa unahon kay mas la isda dito. Lo na isda ali nga. Pato sa layo muduol mo ni sa. Uy. Hindi kaya eh. Sa lawod. Na may isda te? Tama na yung kuan. Ginadalong ko eh. Ang kuha. Ito ni danglay, ito na lambay. Balay. Balay. Nagtrabaho gyud siya. Ay. Ano to ba? Ay kagamutsan. Nakasumbag ba siya? Actually kuha. Ngingaw man. Oh. So naman walay kuha man. Isda ko. Ay, pakita ro. Ano? Pana. Ay gamay rin man. Binigo. Ah, na Edwin. Ah, wait lang. Ah, ito na ano. Saan ni butiti? Titi na kanang Eh. May mga kuha halos eh. Ano pang layo ginadto. Hindi kuha dira. Wala. Amay kuha, amay kuha. wala nang kuha mo. Gamay ra. Panood-an naman eh. Ayaw yun. Okay. Dito po dula. Ano ko binas? May kwayo. Mingaw man dito po mingaw. Buli kuan. Ano pansa to? Sudaron ani sudanon. Ha? Sudanon ra, abli kini na. 50 gramo. So, mahal no 60 gramo. Mga 100 siguro ang bayaran ako. Sa kabuok 100. Mahal. Naman. Wait ko. Mingaw man. Mingaw init. Mingaw mo, wala may mga kuha mga
Minaw. Balik na tayo kay Minaw. Mingaw kaayos sa among dapit sa ano naman sa to may tamapalites. Sila kuha na pansat dahil butang kay tara so gani pansat tara ito ka buok so na sila pansat o kisa kayo tagian mahal ba yung pansat tulo ka buok pansat pansat mahal bang kilo pansat saya tagian yung pansat no oh. Pansat mahal ka ng pansat inyo na kol, inyo na pansat? Ay inyo ito. Ito ka buok. Bidan to. Ah. Kwarta. Ay sapi ato. Tulo ka buok. Kwarta, tulo ka bidhan. Mahal pang bidhan. Kasi lagi. So, maulit na ta kay. Wala ta kapalit og isda, mingaw man. Mingaw, wala kakuha. Siya lagi ako patim nito ya kaya ako. Kasway pa dita. Nakasway ko, nakasway. Mauli naman ako, nakasway pag yun. Salamat. Ay, kasway. Thank you very much. Ikaw ba ahit mo? Ikaw ray arapit mo? Waon. Ha? Waon. Ikaw. Kaya na yun. Isda. Wag ba nini sa 20 din gapon? Dili dito utang sa utan. Aw, kan. Aw lagi gapon. Aw ni ko ang dili ko ay ayo sa di ko ay. Sanyang. Thank you sa kasway, nakakasway pag yun. Ito may kulan mo dito pag abot. Nakakasway pag yun, kumuli naman ako. Ngitan to. Ayo nang gano na ta. Oh, lagot ko naman ito. Kayo eh. Ang luto to, bahaw man to. Kasway pag yun dito. Yo, muli na kayo. Salamat sa kasway. Oh. Everyday, thank you. Thank you sa kasway. Bala ka sa maglakasan. Thank you very much. Nakasway pag yun dito. Isa ito nakauli. Oh. Kuha, ay, pangayo dahil. Kasway. Mingaw, may tagaan ako kasway. Init. So, maulit na ta. Thank you very much sa kasway. Ang atong nadawat. Init yung mga naggat. Okay, mga nagats. Sa unahan. Okay na may uli na. Thank you sa kasway. So, nakauli na tagikan na nagbo sa mga mananagat para mapalo. So, kaso lang wala ko napalit kay mingaw, pero o gani. Thanks to your maids. Maids, bulog si Kuan. Timede sa inyong gihatag nga kasway. Dili ako mauli nga ayun tihando.
Thank you. Thank you sa kasway.